paday, walay tihik-tihik, walay pugong-pugong, buhaton ta sa pagsimba. Tanang iyang katawhan, tanang kanasuran, daygo ng iyang ngalan, tanang adunay gininhawa, muday kong mo simba. Buhaton tang tanana lang kaniya, kay gibuhat niyang tanana lang sa ato. 1, 2, 3, go! Masayaw-sayaw ta, sayaw nga tihik-tihik, masayaw sa kalipay, magsadya ta kanunay, mudaig ta nga tinuray, mulukso-lukso ta, lukso nga pinakakusog, sige ilukso, tanan mo lukso, dayon ta ang Ginoo, mupagpagpagpag ta, pagpag nga maglanog-lanog, kini ang pagsimba, nga gipangita sa buhing Diyos. Daygo nato siya sa paday, na walay tihik-tihik, walay pugong-pugong, buhaton ta sa pagsimba. Tanang iyang katawhan, tanang kanasuran, daygo ng iyang ngalan, tanang adunay gininhawa, muday kog mo simba. Buhaton tang tanana lang kaniya, kay gibuhat niyang tanana lang sa ato. 1, 2, 3, go! Masayaw-sayaw ta, tihik-tihik. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pakiguban, welcome sa itong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalay ko ng Dios nga naghatag kadaugan kalampusan nga sa ato ang pagpuyo ninong sa kalibutan padayon tanihan gipanalanginan. Ang atong Dios nga atong gigalagaran padayon siyang naghatag og kadaugan kalampusan ug padayon ang Dios nga nag-amuma sa tanan natong gikinahanglan. Sa tibok natong kinabuhi dili gyud nato kalimtan ang pagpasalamat sa Dios, ang pagpasidungog sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Ato gayud siyang pasalamatan, ato gayud siyang pasidunggan tungod sa walay hunong niya nga pagbantay kanato, sa iyahang pagpanalipod kanato. Bisan pa sa ato ang pagpamahulay, pagpangatulog, bisan asa taning naong sa kalibutan, na amatas Pinoyanan, sa trabahoan, na sa mga biyahe, o bisan asang lugar dapit, ang Dios kadunay nag-uban, ug padayon siyang nagpadala sa mga panginahanglanon, kanunay siyang nga nagdakbo. Sa ako kang gidasig, ako kamong dasig nga ato siyang pasalamatan. Magkahiusa ta sa mga pagdaig pagpasalamat sa atong pagsugod dinhi maong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mag-ampo kita. Amahan namong nga Dios sa makagagahom, Dios nga mao'y nag-atiman sa tanang mga tao nga ming tuo, misalig, ming dangop kanimo. Dios nga kanunay nagpanalangin sa tanang mga taong nagmatinud-anon kanimo. Paday nimong giatiman ang matag-usa nga ming tuo, misalig, bidawat sa imong mga pulong. Wala gayon mapakyas ang imong mga mensahe.
among nasinatian ang imuhang pagkamatinud-anon, Amahan. Busa niya kami, O Dios, aron sa paghatod ug mga pagpasalamat. Busa dawata, O Dios, among mga pagpasalamat initak na. Salamat, O Dios, sa tanan, sa imong pagproteksyon, pagbantay, pagpanalipod, sa imong pag-amuma sa tanan nimo mga katawhan. Kanamo, niini maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat, O Dios, bisan pa sa imong pagtagbo sa tanan nga mga panginahanglanon sa mga puluhaton. Bisan pa sa panginahanglanon sa mga biyahe. Bisan pa sa programang pulong mo kinabuhi ko sa FM station. Bisan pa sa mga panginahanglanon sa mga buluhaton, sa pagpanukod ug mga balay alampuanan, sa pagpadayon sa pagpabarog ug paghuman sa balay alampuanan. Padayon nimong gitago, O Dios. Padayon ka, O Dios, nagpanalangin sa mga taong matinud-anon aron ang mga buluhaton nga imuhang gisalig ka namo mapagaan. Og salamat, O Dios, nga kining tanan maghatod kanimo sa mga pagdahig pagpasalamat. Sa amo karon nga panagsugod, O Dios, among gipangayo ang imong pagbisita sa among matag pinay-anan. Salamat, O Dios, nga sa amo karon nga panag-uban, mabati na usab namo ang imong tingog, mabati na usab namo ang imong mga pagtulunan, masabtan na usab namo ang imong mga mensahe. I-bless Ginoo matag usa sa among panag-uban, makabaton kaming tinuod nga kadaugan. Tungod kay imo kaming tagaan og kahibalo kaalam sumala sa gisulat nimo sa balaang kasulatan. I declare blessing sa matag usa sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios nga magpadayon sa pagpanalangin kanatong tanan. Good morning, good morning, good morning. Oras atong programa alas 9:10 sa kabuntagon. Naka-live ta mga kaigsuonan ning mga orasa ha tungod kay wala nay klase ang among mga anak, ang atong mga kabataan wala nay klase. Og siguro karon nga si manahona tanan nga mga tungaan, mga private public man, mahuman gyud ang ilahang closing, no, ang ilahang nanagi mga graduate. Og atong pasalamatan ang Dios sa walay hunong niyang pag-amuma o pagtagbo sa tanan nga mga panginahanglanon bisan pa sa pag-eskwela sa tagsa-tagsa nato ka mga kabataan. Paday niyang giproteksyonan og nagmalampuson ang Dios. Nagmalampuson ta, itagaan ta kalampusan sa Dios mga kaigsonan sa usa ka tuig nga diin kita nagpa-eskwela sa mga kabataan. Ato gayong pasalamatan ang Dios sa mga kaigsuonan nga diin padayon siyang nagdasig, naguban ka natong tanan o naghatag og maayong panglawas o kalipay kalinaw nga dili gayud mabayran sa kalibutan. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo og mag-uban sa matag-usa nato ka kinabuhi. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan nga nanukad sa nagalaing mga lugar dapit sa tibuok kalibutan. Og maayong gabi, maayong buntag, maayong pagpaminaw, happy watching, happy listening sa ato mga kaigsuonan nga naminaw diha sa Sitio Pantag, Sitio Kalatagan og Sitio Ampak, Sitio Linaw. Ang ato mga kaigsuonan nga nagpuyo nini maong mga sitio ha, I declare blessing ilabi na diri sa ato ang Sitio Kalugtugan, Sitio Tubod og sa tanang sitio nga diin na ay mga tao nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Atong gideklarar niining atong panag-uban nga ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Og ang Dios magpanalangin kanimo sumala sa iyang mga saad nga kung ikaw ug ako matinud-anon lamang dili gid ta niya pakyason. Kita mismo nakasinati nga kung ato ragyod nga buhaton ang mga pulong sa Dios, ato ragyong i-apply sa atong pagpuyo sa kalibutan, dili gid ta hikawan sa iyang mga panalangin. Dili na to kalimtan ang giingon ni Solomon nga mo'y pinakadato sa tibuok kalibutan sa kasaysayan sa kinabuhi sa mga tao. Nga niingon si Haring Solomon, ang pagkamahinatagon may magdala gayud sa tinod nga kaugmaon. Mao gyud ay pinaka-sentro siya mga mensahe nga matud pa niya. Daghang mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag. Walay tiktihik sa paghatag apan nag-anam sila kadato. Pandunay mga tao nga nagpugong-pugong sa angay unta nilang ihatag, nag-anam hinuon sila kalisod, nag-anam sila kakabos.
Ikaw ug ako nakasaksi na gyud ta sa kahimtang sa atong pagpuyo sa kalibutan na kung wala ang Dios ug dili kita mosunod kaniya, dili kita magmalampuson. Mao na nga bisag unsa pa ang ato ang nakabuot sa kalibutan, maggraduhan, magprofesional ka, kung wala ang Ginoo, wala magiya ang Ginoo, kung dili nato sundon ang mga mensahe sa Ginoo, pakyas gyapon ta. Mao na nga atong gipasalamatan ng Dios nga naghatag ka nato kadasig sa pagkinabuhi sa mga pulong. Ako nagtuo nga ikaw gipanalanginan sa Dios ug damor pagyud nga panalanginan sa Ginoo tungod kay matinud-anon ka nga iyang nakit-an. Mayong buntag, mayong pagiguban mo adto tas pagtumbaya sa atong mga kaigsuonan nga naghatod og mga mensahe diri sa atong panag-uban, atong taganong pagtagad ang inyong mga mensahe o kaha mga request awit makalangit diri sa atong panag-uban. Walay usa nga matarong mayong buntag, mayong pagiguban. Sa buhat kita mamatarong Ilabi na sa atong mga kigsuonan nga nagsunod na ni mga taknaa ni Philly Impes. Mayong buntag sa tanan, mayong buntag ni Modiases og ni Hasil Balili Canilon. Matod pa, good morning Pastor. Oy, good morning si Klitz Aliho Iraga. Shout out Pastor diri sa Namnam Bukidnon. Pastor Klitz Aliho Iraga. Maayong buntag, maayong pagpaminaw sa mga Iraga family dihas Bukidnon. Good morning ni Manilin Krampatanta Sumukla. Good morning Pastor, God bless. Shout out ko sa akong mga silingan diri sa Makoy family, Lanuan family og Ladi Agunong family, Sumukla family og Madali family. May buntag nimo diha Sister Maylin Krampatanta. Asa man inyo nga lugar, murag kining mga apelyido murag talagsar man kay nako ning madunggan. Ang Dios magpanalangin kaninyo ug ang Dios magtagpos tanan. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Dong Digel. Mayong gabi, mayong buntag nimo diha Dong. Okay. Pangumusta ko sa imong mama Magi o si papa nimo Cody. Ang Dios magpanalangin. Dalaygon ang Dios. Natod pa maayong buntag Pastor niya. Kumusta? Salamat sa Ginoo Dong. Nagatiman ang Dios sa tanan mga buluhaton. Mayong buntag ni GPC Santiago. Good morning Pastor kanatong tanan nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Salamat Pastor. Mayong buntag ni Rizal. Mayong buntag ni Modiha sis. Ang atong igsuon nga nanukad sa Hong Kong, no? Hong Kong. Si DT Alsola, maayong buntag Pastor. Dalaygon ang Dios sa kanunay request kog awit makalangit Pastor sa Kalbaryo. Dalaygon ang Dios nga paday magpanalangin sa tanan natong mga kaigsuonan o ato rong hisgutan ang mga pulong sa Ginoo sa dihang namatay si Ginoong Kristo dito sa cross. Unsa may niabot sa imong kinabuhi? Unsa man po'y nawagtang sa imong kinabuhi ug kanus kini nahitabo? Monero ato ang hisgutan sa atong panag-uban. Unsa may miabot ug unsa may imong nadawat? May abot o midawat sa imuhang kinabuhi sa dihang namatay si Ginoong Hesus. Gikan sa kamatayon ni Ginoong Hesus hangtod karon, unsa may imong nadawat ug unsa man po'y nawagtang sa imong kinabuhi ug kanus akin ning natuman. sa walay kamulaw lukso kauban ni Kristo. Sulit ang ikong ang hangin sa akin na sinamusuli mismo sa kinabuhi mo. Awit makalangit atong Tagalog pagtagaan diri lang sa atong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit sa Kalbaryo. Si Noel Cadelina Aliones, maayo nga buntag pastor, request ko song Dili Kabayran. Dati ako puno ng kasalanan.
Mayong buntag ni Lucy Soto. Mayong buntag Pastor Gideon, naminaw ko sa imong mensahe para mahabukan akong pagtuo sa buhing Dios. Nindot pud kay ato ang igsuon no. Murag balak non kayo. Nagapaminaw ako sa mga pulong gikan kanimo aron mahabukan kining klasikong pagtuo. Okay. Palihog og patugtog ang palandunga. Sige ako aning andamon diri ang palandunga. At mapatawad ang mga sala ko sa kalba. Wala ko ka-live kagabi mga kaigsonan kay human sa graduation human sa moving up sa eskwelahan diin ko gi butang pud sa Ginoo. Akong gisuroy ang akong mga anak, amo ang mga anak unya uban pud sa ihang pipila ka mga pag-umangkon kay mao mapoy gipangayo pud sa amo ang mga anak nga na kuanan man sila og honor mo na nga ako ang ipasalamatan ang Dios nga nakahigayon gid pud mi kagahapon og banding uban sa akong ugangan og dugay mi nagkauli kagabi nauli mi mga kaigsuonan mga alas 9 kape na gyud naabot dire alas 9 alas 10 dili na nako mahimo ang pag-live mao na nga karon ako nakahimo og live sa pakig-uban kaninyo diha sa mga pinsay pulong sa Ginoo. Ako nagtuo nga panalanginan tas Ginoo sa mga pulong nga ato karong masagdan. Mayong buntag ni Daniel P. Uga. Mayong buntag Pastor, magpaampo ko Pastor, lain akong paminaw sa akong lawas, taas kayo akong BP, hapit ko ma-stroke sa akong gitrabahoan. I-relax ang imuhang kuan diha kanang lawas o ni ayaw kumpiyansa kay grabe ron ka init og ilikay ang imuhang lawas sa mga pagkaon nga makapataas og dugo, makapataas sa imuhang pressure sa dugo. Likay gud usa para nga itong mga hangyo mga pag-ampo sa Ginoo imong masinatian og tuohi nga ang Dios proteksyon o magapanalipod kanimo. Hinumdumi ang pulong sa Dios nga kung gihigugman nato siya ang Dios dili maglangan nga dili gyud mulangan ang Dios, muluwas siya sa mga taong nahigugma kaniya. Salmo 21 versikulo 14. Si Alfredo Idoria Ponce, good morning Pastor, watching from Dubai. Matod pa diri, mag-request ko kanta Pastor sa presensya mo. God bless Pastor uban sa imong pamilya. Salamat kaayo Brother Alfredo sa imong pagtubaya sa to programa. Ug ako kamong gidasig sa pag-share sa to nga programa nga to sa inyong mga kilagigala sa ingon madunggan usab nila ang mga atong madunggan, masabtan usab nila ang atong masabtan sa atong panag-uban mahitungod sa kamatayon ni Hesus og unsay niabot sa imong kinabuhi, unsay imong nadawat sa dihang namatay si Jesus dito sa cross og unsay nawagtang sa imong kinabuhi og kanos akininat tuman. Ako ni nga tagaan niya og pagtagad doon na pay waiting diri nga awit makalangit dili kabayran og kining awit diri nga palandunga. Sige ako ra ni nga tagaan og pagtagad. Awit makalangit dili kabayran, ako ni nga paso diri sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko, kung bisan pa sa akong mga kasakitan, giatiman niya ko. Mayong buntag ni Mayit Payod, mayong buntag Pastor, sayo man nag-live ron. Murag utuod to na gini. Akong gihangyo akong asawa mag-live ko ron kay unya lang ni
hapon-hapon mo lakaw, kay na ako napumilakon muna nga grabe magyurong pong ininta kung mulakaw mi karong buntag abot sa hapon mura og dili yun sa healthy sa amo ang asa kong lawas muna nga mulakaw mi unya na lang hapon-hapon munang nag-live ko tungod sa mensahe nga gihatag sa Ginoo samtang namalandong ko kaganina ang tinuod na malandong ko mga kigsunan sa mga pulong sa Ginoo sa ato ang gisundan nga mga mensahe diha sa unang Juan kapitulo 2 o samtang namalandong ko mga kigsunan dunay pinasahi nga mga mensahe nga gipadayag sa Ginoo sa ako ang paghatag og time diha sa pagbasa og pagpamalandong sa mga mensahe gikan sa atong Ginoo. Og mao ni ang mga mensahe nga ato karong hisgutan, naghisgot kinig mga pangutana nga angay nato makitaan sa atong tagsa-tagsa nato kakinabuhi samtang kita nagtuog naghulat sa iyang pagbalik. Sa kamatayon ni Ginoong Kristo, una nga pangutana, unsa may imong nadawat ug unsa may miabot sa imong kinabuhi sa dihang namatay si Ginoong Kristo sa katuyoan o plano sa Ginoo. Unsa may niabot og midangat sa imong kinabuhi. Ikaduha, unsa man po'y nangawagtang sa imuhang kinabuhi, unsay nawa. Og ikatulo, kanus akinina kitan, kanus akinina sinatian. Imo na ba kinina sinatian or wala pa? Maayo nga buntag ni Josepino Paran, maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw nimo diha Brad Josepino Paran ato ison nga nanoka diha sa Compostela, Cebu. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Arlene Suyan Trasares. Pastor, paki-please song matinud-anon, please healing complete sa ako ang panglawas. Salamat and God bless. Sige ako aning isib ug ayuhon ka sa Ginoo og pasalamati siya. Si Ninita Pahang, morning pastor unto all. Matot pa ni Josepino Paran, matot pa good morning pastor watching from Compostela, Cebu. Kumusta pastor ug sa tibuok nimong pamilya og ni pastor sa congrats. God bless Pastor G. Ay, salamat kaayo. May butag ni Lucy Soto, morning pastor, request ko song Palandunga. Ako na ning giandam Sister Lucy kining awit nga Palandunga. Musunod ani, sunod na siya sa Dili Ka Viral. Thanks you pastor, dapat mamalandong karon giunsa ni Kristo pag-antos diha sa cross sa Kalbaryo. Giunsa ato na siya nga i-series siguro sa pagtagad sa ato nga programa kung giunsa, no, kay balik-balik na magyuna matagtuig nga pagpahinomdom sa kahimtang sa atong Ginoong Hesukristo kon giunsa og naunsa gyud ang iyang mga pag-antos, mga sakripisyo diha sa cross. Lamang kining ato karong hisgutan, mensahe kini nga pukaw kanato kon naabag yun ni sa atong kinabuhi, nakita ba nato ni sa atong kinabuhi, niabot ba do na bay niabot sa atong kinabuhi og naabay nawagtang sa atong kinabuhi ug unsa man po'y nahitabo kanus akini nakita. Awit makalangit diri lang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko, Palandunga. Jesus, balik na. Kumusta man, ikaw andam na ba? Ang imong mga kasalanan, kang Jesus, isugid mo na ba?
si Morina Daitol matud pa good morning good morning sa tanan amina while gapamalansa from Thailand. Ampingan mo sa Ginoo. Mayo nga pagiguban ni si Targingging Sipron. Good morning sis. Kumusta kumusta ka des Manila? Si Amalia Dilapina. Good morning from Sambuanga, Sibugay. God bless. Si Ami De La Piña. Mayo nga buntag pastor watching from Kagay. Uno, Barangay Langob, Escalante City, Negros Occidental. Murag katulon ako nakaagi ning Escalante. Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin kaninyo diha Sister Ami. Maayong buntag ni Pilisa Lopez. Good morning matud pa. Good morning Pastor, kumusta og sa tibok mong pamilya Pastor Russell? Congrats kay Kuya David, Bibi Asap ug kang God bless sa tanan nga kaigsunan diha sa Kalugtugan, Barangay Sirinia, Malabuyok, Cebu City. Dalay ko ng Dios sa kinabuhi ninyo diha Pastor. I miss you all. Pahabol Pastor, request ko gawit makalangit dito sa cross og lahutay lang. Salamat Pastor gikan ni Sister Gingging Sipron. Si Irene B. Diali. Good morning og ang Dios magpanalangin. Si Idney Opsima, maayong buntag Pastor og sa imong family. God bless us all. Request ko og song Langit ang Hinungdan by Indi Isidore. Sige, ako ning isip, no? Si B. Manlapas, good morning Pastor uban sa imong pamilya. Si Marlene Garganera, matud pa, good morning Pastor, dalaygon ang buhing Dios. Request song Pastor Pinitik. Salamat Pastor and God bless all. Oras sa itong programa alas 9:31 sa kabutagon. Paday na itong tagaag pagtagad ang atong kaugalingon sa pagpatalinghog pagpaminaw sa mga pulong langit nun. Dihas mga awit magalangit nga diin ato karong madunggan sa atong panaguban. Si Ayan Abrasaldo, good morning watching Marilao, Bulacan. Mayong buntag ug maayong pagpaminaw nimo diha Brad Ayan. Ang Dios magpanalangin. Dunay nangutana kaganina mga kigsonan kung unsay igipasabot ana nga kanabitawng pangutana nga miingon si Sus babay. Siyang imong anak ug miingon siya sa iyang mga tinun-an. Miingon si Sus sa iyang tinun-an siya ang imong inahan. Ato na nga tagaan og pagtagad tungod kay dunay nangutana ana diri og ato sad nang tagaan og pagtagad sa ato karong panaguban. Silang tanan andam na ba kini palandungan. Awit makalangit nga kini palandunga kinahanglan mamalandong ta kung andam bagyod ta musulod sa gingarian niya. Awit makalangit mga kigsonan sa presensya mo. Ato igsuon nga nanong kadias gawas nasod nga nag-request nini, awit makalangit sa presensya mo. Presensya mo, Panginoong Jesus, hangad ko lang laging mamalagi sa presensya mo. Sa pagtaas ng mga kamay ko, pagsuko ng buong buhay, Diya sa Juan
hangad ko lang Sa Juan Kapitulo 19, versikulo 26, 27, man siguro ni nga pangutana. sa prisa 26, mo. 27, adi asawan 19. Ingon din he, sa pagkakita ni Hesus sa iyang inahan, og sa tinun-an nga iyang gimahal, nga nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan, babay, siya ang imong anak. Unya, miingon siya sa tinun-an, siya ang imong inahan. Sukad ni adto gidala sa tinun-an si Maria, aron didto na magpuyo sa iyang balay. Kaning maong mensahe mga kigsunan, wala ni gihatag ni gisulti ni Hesus sa tanan niyang mga tinun-an. Wala si Hesus miingon nga miingon kang Maria nga sila ang imuhang unsay giingon din he, sa pagkakita ni Hesus sa iyang mga tinun-an, ang iyang gimahal nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan, babay, siya ang imong anak. Wala mo ingon si Hesus nga babay, sila ang imong mga anak. Wala siya mo ingong sila, wala pud siya mo ingong mga anak. Kundili miingon si Hesus nga babay, siya ang imong anak. Unya miingon na pud si Hesus sa iyang tinun-an, miingon na pud siya, og si Hesus miingon siya sa tinun-an, siya ang imong inahan. Wala siya mo ingon nga, wala mo ingon dinhi mga kigsunan, si Hesus wala mo ingon nga siya inyong inahan, kundili siya ang imong inahan. So diha sa mga mensahe nga gisulat ni Apostolo Juan, ato gyung masabtan mga kaigsuonan, ang ipasabot gyud diha nga wala si Hesus makigsulti sa duha, tulo, ngadtos 12 ka mga tinun-an, kundili sa usa lamang ka tinun-an. Atong hinumduman mga kaigsuonan, usa lamang ka tinun-an nga gisultihan ni Hesus niining maong mensahe nga miingon siya, inahan, siya ang imuhang anak, og miingon siya, siya ang imuhang inahan. Unya dunay nahitabo sa diha nga human ni Hesus isulti kining mga pulonga. Ang nahitabo mao ni, sukad adto gidala sa tinun-an si Maria aron didto na magpuyo sa iyang balay. So kinsa man ni nga tinun-an nga gisultihan ni Hesus? Kung imo tan-aw ni og subayon nimo mga kigsunan, ang tinun-an nga gisultihan ni Hesus si Juan. Doon na siguro'y pangutana nga moingon nga, pastor, nganong si Maria wala man magtahod ni Hesus? Miingon raman siya nga babay, siya ang imuhang inahan. Nganong wala man siya magtahod? Niingon raman siyang babay, siya ang imong inahan. Ang tinuod, dili ni siya insulto nga pagkasulti. Ang pinulungan nga gitawag babay sa Griego mga kigsunan, kung imo na siyang tugkaron, gitawag nagsagaynay. Niya usa kini ka klase nga pagtahod sa kultura sa mga Hudyo. Yan ang panahona ang gigamit nga kultura sa pakigsulti ni Jesus ngadto sa mga katawhan nga mga Hudyo, kay ang mga Hudyo mauman ang disindan, mauman ang nagsunod sa papel sa istorya sa mga Israelita. O sa ilang pinulungan nga mga Griego mga igsoon, ang pulong babay naghisgot kinis pagtahod. Sa atong panahon o diri sa Pilipinas, ang pagtahod nato labi na diri sa mga Bisaya, ang pagtahod nato ngadto sa atong mga anak, maghisgot man dayon og kanang mama, siya ang imong anak. Unya
giingnan ni Jesus ang ihang tinunan. Tinunan siya ang imuhang mama. Na unsa mang gyud tin-aw nga klaro ni ining mao nga mensahe. Now ato ning ako sa ning tagaan og panahon sa paghimay-himay niini. Atong giklaro diri sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa pag-ingon ni Hesus, babay siya ang imong anak. Dili na siya insulto og dili na siya maingon ta nga dili maayo nga pulong, kundi usa ka na kapagtahod ni Ginoong Hesus sa kinabuhi ni Maria. Wala mo ingon si Maria ni Jesus miingon nga mama, tungod kay dili man pud ma-translate ang gaynay, ang pulong gaynay sa Grego nga sa to pa babae, dili po na ma-translate sa ato ang pinulungan nga pagtahod nga mama. Sa ilan ng kultura unya dili na siya nato makit-an nga gidasig o wala gyud na gidasig ni gitudlo sa Dios nga ato nang sundon kanang klase nga pagtahod. Tungod kay sa kultura nas mga Hudyo, pagpakita nga nagtahod si Ginoong Hesus sa iyang inahan nga si Maria. Og si Jesus miingon nga to kang Maria, babae, kung sa ato pang tinahuran, mama, siya ang imong anak. O sa may buot ipasabot, dunay lahom nga mensahe si Ginoong Hesus tungod kay sa human niya ni isulti ngadto kang Maria ug ngadto siyang tinunan nga si Juan, nikuyog dayon si Maria ngadto kang Juan ug didto nipuyo si Maria sa kang Juan nga Pinoy-anan. Sa gipasabot sa Dios kung ato na siyang dawaton diri sa atong programang pulong mo kinabuhi ko, ang buot ipasabot sa Dios o sa maong mensahe sa paglitok ni Ginoong Hesus, babae siya ang imong anak. But ipasabot mga kigsunan sa atong pinulungan nga sa Bisaya nga mama, isipa nga kini imong anak. Ilha nga si Juan imong anak. Unya miingon dayon si Jesus sa iyang tinunan, Juan, ilha or isipa nga si Maria imong mama. But ipasabot si Jesus tungod kay nasayod siya nga dili na dugay ang iyang pakiguban kanila. Kumbaga dili na siya kaatiman in literal nga pag-atiman. Dili na niya ikauban si Maria og ang iyang mga tinunan. Kay duna manggod siya gipadayag nga propesiya si iyang mga tinunan nga muadto sa amahan. Sa Juan kapitulo 14, duna na siya gisugilon nga ayaw mo kaguol, ayaw mo kabalaka. Salig ka mo sa Dios, salig ka mo kanako. Kay muadto kos amahan nga magandam kog dapit alang kaninyo. Mahuman gani ni mubalik ko aron kuhaon ta mo. Sa literal nga pagpakita sa mensahe ni Jesus, mga kigsunan, sa pisikal nga bahin sa kahimtang sa tao, wala gyud nato gikauban si Ginoong Hesus. Ang atong gikauban mga kigsunan ang presensya through the Holy Spirit og pinaagi sa iyang mga pulong. Mao na nga miingon siya nga dili ko kamubiyaan. Ug tungod sa iyang mga saad, iya dayong gipangayo sa amahan aron mahitabo ang iyang saad nga dili ko kamubiyaan nga daw samas mga ilong tuwapos. Aron kini mahitabo iya gipangayo sa amahan, padad isilag magtatabang nga mao ang balang espiritu. So ang atong kauban karon mga kaigsunan sa atong inadlaw-adlaw nga pagpuyo sa kalibutan, sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi niining dagway sa kalibutan mga kaigsunan, ang pulong sa Dios
ug ang presensya sa balang espiritu. Makasampit ta sa amahan, address ni Ginoong Hesus. Kay si Ginoong Hesus tuas sa gingharian sa amahan. Ang nakig-uban nimo, nakig-uban nako, nakig-uban kanatong tanan sa panahon nga kita magkahiusa sa paghisgot sa iyang mga pulong. Ang kauban nato mao ang pulong sa Dios ug ang presensya sa balang espiritu nga niya sa matag-usa nato kakinabuhi. Sa panahon nga moabot na ang saktong paghukom, ikaw ug ako tagsa-tagsa tang moatubang ni Jesus Christ. Tagsa-tagsa tang moatubang sa amahan. Mao na tinuod nga gipakita nga kahimtang sa tao ug sa Dios, sa tao ug kang Kristo, sa atong pagkamagtotoo niining katapusang mga adlaw. Kanang moingon nga si Jesus na animo, ang iyang mga pulog, ang iyang mga mensahe ug ang iyang mga saad atong gitipigan. Pero kung moingon ta nga si Jesus na animo, wala gani kay kalibutan sa iyang mga saad, wala gani kay kalibutan gani sa iyang mga pulong, usaon nimo pagkasiguro nga si Jesus na animo? Imo rang giilad ang imong kaugalingon sa pagtuo nga midawat ka sa pulong nga miingon na si Jesus nimo. Ang tinuod nga tao, ang tinuod nga naa si Jesus sa imong kinabuhi, naa si Jesus sa akong kinabuhi, nasayod ta sa mga pagtulunan ni Jesus ug nakinabuhi ta sa mga mensahe ni Jesus. Sa pag-ingon ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan ngadto kang Juan, siya imong inahan. Buti pasabot, isipa nga siya ang imong inahan. Buti pasabot mga kaigsuonan, ilha siya at iman na siya ingon nga imuhang inahan. Mao bitaw na nga mingkuyog si Maria, humanis gisulti ni Hesus. Mikuyog si Maria ngadto kang Juan og didto ni puyo sa balay sa tinun-an ni Jesus nga mao si Juan. Ug mao gyud nay diskusyon diha sa Juan kapitulo 19 26-27. Wala nay lain pang gipasabot diha. Wala nay dapat musobra ug wala nay dapat sad nga mukulang ana. Si Jesus miingon, babay siya ang imuhang tinun-an. Wala siya moingon nga sila imong tinun-an. Sila ang imuhang, wala si Jesus moingon ngadto kang Maria, babay siya ang imuhang anak. Wala moingon si Jesus nga sila ang imong anak. Unya miingon si Jesus sa iyang tinun-an, siya imong, wala siya moingon siya inyong. Unya wala pud moingon si Jesus nga, wala pud moingon diha nga si Jesus ni kuyog nila. Si Maria ning kuyog nila, miingon diha og sukad adto si Maria mikuyog sa balay sa tinun-an ni Jesus. So diha giklaro mga kigsunan kay nakit-an man gyud ni Ginoong Hesus na in physical literal nga kahimtang sa iyang inahan nga si Maria, wala nay makaatiman niya gawas lamang kang Juan. Mauna nga kung moabot ang panahon nga kuyog ni Juan si Maria o si Maria kuyog ni Juan diya sa iyang Pinoy-anan, gidasig ni Jesus si Maria nga babay sa tuwa pa kung sa tong pagtahod, mama, isipa lang ko na si Juan nga imuhang anak. Unya giingnan ni Jesus ang iyang tinun-an nga si Juan, isipa ra ba? Isipa nga imuhang inahan si Maria. Ilha siya sa imong pagtagad, sa imong pag-amuma. I hope di natay nakuha nga punto ug mao ginay gi pasabot diha sa Biblia. Atong sugdan mga kaigsuonan ang paghisgot sa mga pulong sa Ginoo, sumala sa gipadayag sa Ginoo sa akong pagpamalandong ni ining taknaa. Ato ning hisgutan sa atong panag-uban. Mga mensahe nga kinahanglan atong mahimamat, makita
masaksihan sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Naghisgot kini mga kigsunan sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Ang kamatayon ni Ginoong Hesus, dapat ikaw ug ako makakita gyud sa resulta. Dunay resulta. Mga igsuon ko sa Ginoo, unya kini maong mga pangutana nga ato karong hisgutan, usa ni siya ka pangutana nga naghatag og lahom lapad nga pagsabot or pagpanabot sa gipasabot sa Dios sa kamatayon ni Ginoong Jesucristo. Kasagaran karon mga gigsunan nga mga diskasyon mahitungod sa pagsaulog, paghandom nato sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Kasagaran gyud nga atong madunggan kana bitawng mahitungod sa pito ka pulong. Unya kagabi samtang nagbiyahe mi gikas Moalboal paingon diri sa Malabuyok ni agi Miss Alegria, dunay silay pasalida. Ang ilang lungsod nagpasalida mahitungod sa istorya sa kinabuhi ni Ginoong Hesus sa ihang pagkahimugso hangtod na sa ihang kamatayon dito sa cross. O maunay kasagaran gyud nga atong madunggan mabati sa atong pagsaulog o kanang paghandom, paglabas sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo. Ug samtang namalandong ko mga kaigsunan, gusto sa Ginoo nga imo ni siyang mahinumduman ug ato ni siyang mahinumduman diin ma-examine nato ang atong kaugalingon karon kung duna bay ni abot sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Sa imong pagkakristohanon, sikad nga mituo ka ni Ginoong Hesus, sikad nga midawat ka ni Ginoong Hesus. Hangtod ni ining taknaa, imo pa bang makit-an ang mga panghitabo nga diin imong nadawat? Ang mga butangan ni abot sa imong kinabuhi sa dihang namatay si Ginoong Hesus. Ug unsa man po'y nangawagtang diha sa imuhang kinabuhi sa diha nga si Hesus namatay dito sa cross. Mao ni ato rong hisgutan og ang pangutanang naghisgot mga gigsunan, kanus basab kini nimo makit-an. Mga igsuon, sa kamatayon ni Ginoong Hesus wa ta kaabot. Kasaysayan na lang nga to ang naapsan. Gani ang ubang mga apostoles sama ni Apostol Pablo o uban pang mga apostoles gawas sa mga 12 ka mga apostoles nga maugyo ni saksi gikan sa pagsugod ni Ginoong Jesucristo hangtod sa pagbayaw ni Ginoong Jesucristo dito sa langit. Dunay mga sukad ato mga kigsunan, wala nay mga tao pa nga diin nakasaksi sa kamatayon ni Hesus. Ang ato pinaagi sa pagtuo sa pulong sa Dios, ikaw ug ako nahiapil sa kamatayon ni Ginoong Hesus sa diha nga mingsunod ta sa mga mensahe nga gipakita sa Dios diha sa Biblia. Kanus aba mga igsuon nga nahiapil ta sa kamatayon ni Hesus? Ang gipakita sa Biblia pagtuo. Pagtuo. Apan kanus aba kini kanang imong nasinatian? Kanus aba nga imo ning nasinatian? Sa diha nga ikaw mi buhat, kay dili manggud ta kasinati kung dili ta mo buhat. Yes na atay pagtuo, pero kung ang ato ang pagtuo wala nato ni siya i-apply, dili gyud ta kasinati. Why mahitabo sa atong kinabuhi kung dili nato i-apply, dili nato ikinabuhi ang pulong pagtuo. Nguna nga ang tao nga naay pagtuo, kinahanglan siyang magpabautismo. Kay diha sa pagpabautismo, ang gisultis Biblia nahiusa kas kamatayon ni Jesucristo. Sa dihang nahiusa ka kang Kristo Jesus, the time nga nagpabautismo ka, kaysa imong pagpabautismo
dapat giklaro to didto nga wa ka magpabautismo tungod kay nadani lang ka, nadasig lang ka, naahat lang ka para mahimo kang membro sa iglesia, or na bautismuhan ka tungod kay atong panahon na naapoy nagpabautismo, murag nasina na lang ka ba, nadani na ahat lang na lang. Ang tinuod nga nahiusa kang Kristo, giklaro diha, duna gyud niabot, dunay mga niabot, duna kay nadawat. So ato ning tagsa-tagsaon nga mga nadawat, mga kaigsunan, or mga ning abot sa atong kinabuhi sa diha nga nahiusa ta sa kamatayon ni Hesukristo. Unag yung niabot mga kaigsunan, kining pulong gitawag kaluwasan. Namatay si Ginoong Hesus alang sa tanang sala sa tanang tao. Kanus ani siya masinatian sa tao. Ang tinuod nga kahimtang o rason sa kamatayon ni Ginoong Hesus, sa diha nga ang tao mutuo, mudawat. Kanang pulong mudawat mga kaigsunan, dili na sa pulong makita kundi sa buhat. Pulong mudawat kanang mibuhat kas ihang mga saad, mibuhat kas ihang mga mensahe, mibuhat kas ihang mga pamaagi. Muna nga kinahanglan kang mutikang sa imong pagtuo diha sa pagpabautismo, unya nadawat nimo ang tinuod nga kaluwasan. Lamang doon na may nagkalain-laing mga diskusyon tungod kay dili pariho tanang mga nagbasa na minaw sa Biblia, dili sila pariho og naapsan. Dunay mga nagtuon og nagbasa sa Biblia nga ang ilang naapsan pagtuo ra gyud og wa nay lain. Mga igsuon, ang tinuod nga miabot sa tao sa dihang naiusa sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo, sa dihang namatay si Ginoong Hesukristo sa iyang kinabuhi, kining gitawag kaluwasan. Yes, kaluwasan gikan sa sala. Og sa diha nga niabot ang kaluwasan sa imong kinabuhi, dili kay hanap ang imong makit-an. Dapat klaro ang kahimtang nga imong makit-an sa imong kaugalingon. Ang kaluwasan mo abot gani sa imong kinabuhi, makit-an ni siya pinaagis imong kabag-uhan. Timan ini siya ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios Amahan nga naa kang Kristo Hesus. Kung tinuod man ugali nga ikaw ug ako nahiusa kang Kristo, ug sa dihang nahiusa ta kang Kristo, niabot kining dakong kaluwasan. Ang pagtan-aw nato niini nga gipakita sa Biblia, makita nato kining maong kaluwasan pinaagi sa hingpit nga kabag-uhan. Mao nang miingon si Pablo, bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat, ang daan milabay na. Daan nga kinaiya, daan nga mga batasan, kinaiya og batasan murag maura man gyud na. Daan nga pamaagi sa pagpuyo, kay diha sa pamaagi sa pagpuyo pertindaghanang mga lihi-lihi pa kaniadto, magtukod og balay lihi. Unya bungkag gyapon. Magtukod nga nig balay na abog gitoy pila ka gabi isa ipadayon ang pagtukod og balay. Napatoy mga ilahang himuong mga lihi-lihi, pero pobre ra gyapon. Naa may mga nagtukod og balay diha mga kaigsunan nga wa gyud lihi, ni uswag man lagi. So naay mga nangawagtang mga kaigsunan dapat nga ato gyung makit-an sa atong kinabuhi. Ug doon na po'y miabot. So ang may abot mga kaigsunan,
nga dadawat sa atong kinabuhi kining kaluwasan. Ug dili ni siya masabtan sa pulong lamang kung dili nato ni masaksiyan og makit-an sa matagusan nato ka kinabuhi. Kay maglibog man ka, maglibog man ta tinuora mga kigsunan nga moingon ta nga naluwas ko niya bisyoso ra. Naluwas ko niya sige ra gyud pangabit. Pwede din na. Ang tinuod nga tao nga nakadawat sa tinuod nga kaluwasan mga kigsunan, hingpit gyud ang iyang kabaguhan. Duna gyud kabaguhan. O niya, dili lang kaluwasan mga kigsunan ang miabot atong nadawat sa diha nga namatay si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Namatay si Ginoong Hesus sa alang sa atong kinabuhi. Kining gitawag kapasayloan. Kanus aba mahitabo nga madawat nato ang kapasayloan sa tanan nga atong kasalanan. Gikan pa kaniadto panunulundon nga sala o katong dala sa atong pagkatao nga sala. Kanus aba nadawat nato ang kapasayloan sa diha nga kita magpabautismo. Mao gyapon nay gipakita sa Biblia. Sa dihang nagpabautismo ta, kanus aba nato ni makit-an gyud or matawag nato nga duna gyud tay assurance, naatay kasiguruhan nga gipasaylo ta sa Dios sa panahon nga gipasaylo nato ang tanan nga nakasala kanato. Kung kinsa man ang mga tao nakasala kanimo, imo mang pamilya, imo mang mga parente, bisang kinsa nga klase nga tao sa imong kinabuhi, kung gipasaylo nimo ang tanan, hinumdumi ang kapasayloan miabot nimo. Kay maunay gitudlo ni Hesus diha sa iyang mga prayer ngadtos mga tinunan. Ingon siya, pasayloa kami sama nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. So ang assurance mga kaigsunan, aron tinuod nga miabot kanato ang kapasayloan, igsuon kaantigo tang mipasaylos tanan o sigurado ta nga nagpabautismo santa. Sa munay ni abot mga kaigsunan kos Ginoo, mao ni midangat sa tagsa-tagsa kinabuhi sa tao sa dihang namatay si Jesus sa atong sa alang sa atong kinabuhi. Kanang mituog bidawat ta kaluwasan, kapasayloan ug ang ikatulong nga miabot dapat sa atong kinabuhi nga mo nay atong kutingkayon, relasyon nato sa Dios. Ang atong relasyon sa Dios mga kaigsunan through ni Jesus Christ, dili pinaagi sa simbahan. Ang simbahan instrumento siya nga magtudlo sa tao aron ang tao makakat-on sa tinuod nga pamaagi sa Dios sa pakigrelasyon sa tao sa Dios through Jesus Christ. Ang simbahan mo tudlo nga si Jesus lamang ang nakakunik sa tao ug sa Dios. Maunay dapat itudlo sa mga kasimbahanan. Dili kay muingon ang simbahan pinaagi ni ining simbahana makaadto kag langit, kundili muingon ang simbahan pinaagi kang Jesus. Gisugo lang ko, gisugo rami kay si Ginoong Hesus, bisag wala mi makahimo siya sa pagpasabot ni ini kanimo sa laing pamaagi. Kay mao maginay tinuod si Ginoong Hesus pwede siyang makahimo sa pagpasabot sa kinabuhi sa tao bisan kung walay mga tao. Kay daghan kay siyang pwedeng gamiton, siya'y tag-iyas tibok kalibutan og sa tanan nga naa nini. Gani, yes, ang tao gigamit sa Ginoo para pagtabang sa tao. Timan ang tao gigamit sa Dios para tabangan ang tao. Pero wala magpasabot nga dili kahimo ang Dios sa pagtabang sa tao kung walay tao.
Pwede ang Dios mo gamit bisan gani sa mga mananap, bisan gani sa mga hayop, sama sa panahon ni Elias, sama sa panahon mga kaigsonan ni Noe. Dili naman kasugo si Noe siyang pamilya nga moingon ang iyang pamilya, gawas mo sa arka susihag na ugan na ba. Ang gigamit ni Noe sa lampati. Ang gigamit sa Dios aron matabangan si Elias ang usa ka langgam nga ginganlagwak. Mao na nga dili ta dapat gyud mudayeg sa atong kinabuhi kung doon na tay kana gitudluan, gisakripisyuhan o kaha kitabangan. Kay ang Dios nga atong gilagaran, bisan kinsa pwede niyang gamiton, bisan ganig dili tao. Timan kinsa gani ang gigamit sa Ginoo, usana siya ka assurance nga panalanginan gyud sa Ginoo. Kung ikaw gigamit sa Ginoo, dapat kang maglipay. Diha sa tumang pagpaubos, sa tumang pagpailob. Kay sa panahon nga imo ni siyang buhaton, i-bless gayud kas Ginoo. Times 2, times 3, times 4, times 5 ba ang pagpanalangin sa Dios sa imong ginabuhi? O kaha 100%. Timan ang Dios nga tong gilagaran, dili siya tao nga mahaylo, dili siya tao nga madani, dili siya tao mga kaigsunan nga malimot. Iya gayod nga buhaton ang ihang mga pulong, himuon gayod niya ang iyang mga saad. Kay si Jesus mianhi dili aron ka maglisod, kundi aron ta mahimong haruhay. Si Jesus mianhi dili ta aron maulipon sa sala, kundi aron maulipon sa Dios. Ang kaluwasan miabot makita ni sa tinuod nga kabaguhan. Ang kapasayloan miabot makita ni sa tinuod nga duna kay gipasaylo pod nga tanan. Timan ini, kung duna kay kanang mga tao nga nakasala kanimo, mga tao nga nagbiay-biay, nagbutang-butang, mga tao nga naglutos, nagbugal-bugal nimo, pasayloa sila tanan. Kaysa imong pagbuhat, buhatan usab ka sa ingon. Lamang ilayo sad ang imong kinabuhi sa mga taong sama ni ana. Kay kung ingon kang gipasaylo nimo sila, sige ra pud kang kuyog nila, unya buhatan ra pud ka sige, mapuno man ka. Mao na nga si Ginoong Hesus kung imong lantaon, nilikay sa mga taong manglulutos. Iyang gilayo ang iyang kaugalingon sa mga taong manglulutos. Kundi sa inyong simbahan, kauban ra nimo sa imong simbahan o kaha simbahan ray galutos nimo, ilayo ang imong kaugalingon para makapadayon ka sa pagdaig, pagpasalamat sa Dios, uban ang kalipay kalinaw. So diha sa atong nga panag-uban, atong nasabdan nga ang miabot sa atong kinabuhi sa dihang namatay si Ginoong Hesus, kaluwasan nga makit-an sa tinud nga kabaguhan. Ikaduha, kapasayloan nga makit-an masinatian nato nga kung duna tay gipasaylo pod nga tanan. Sunod nga miabot sa atong kinabuhi mga kaigsunan ko sa Ginoo, sa dihang namatay si Ginoong Hesus, relasyon nato sa Dios. Ang relasyon nato sa Dios mga kaigsunan, nahiuli ang atong relasyon sa Dios. Sa unsang paagi? Turo ni Jesus Christ. Muna miingon si Jesus, wa gyoy magkaadto sa amahan, dili pinaagi nako, dili mo agi nako, kinahanglan mo agi gyud nako. Unya karon kay si Jesus tuaw naman sa langit, kini nagpadayon mga kaigsunan nga mahitabo matuman tungod kay ang mga pulong sa Dios dili pa man tinakpan sa atong panahon. Gawas kong sinirad-an na ta, padayon o gawas nun ang pulong sa Dios nga gimantala, ginasangyaw, ginapaambit sa mga tao. Pinaagi sa pulong sa atong Ginoong Kristo,
og pinaagi sa iyang gipangayo sa amahan nga maong balang espiritu. Padayon ang tao nga naay relasyon. Padayon ang tao nga dunay kaugmaon mahitungod sa relasyon niya sa Ginoo. Dili pod gyud ta mo ingon mga kigsunan nga pinaagi nako, pinaagi nimo, pinaagi nila, pinaagi ni Jesus Christ. Lamang dunay mga instrumento. Sa ako nang gikingon, ikaw ug ako, instrumento ka para ang kaluwasan, kapasayloan o relasyon sa tao ngadto sa Dios matuman. Damor tang gigamit sa Dios, damor kang gamiton sa Dios, timan ang plano sa Dios ug ang iyang saad nga panalanginan ka, iblas gayud kanya. Kanang saad sa Dios nga panalanginan ka moabot lamang na kung duna kay gihimo. Pero kung wa kay gibuhat, mo nang giingon nga magniwang na lang kag paabot, di gyapon na nimo maaangkon, di gyapon na nimo madawat. Bisag saon pagkaguol og pagkaluoy-luoy wa kay gibuhat. Bisan saon nimo hangyo, bisan saon nimo pakiluoy. Pero kung duna kay gibuhat, si Jesus miingon, bisag di na gani ka mangayo. Gitagaan ni Ginoong Hesus kung unsa ka bililhon, kung unsa ka importante kanang duna kay gibuhat. Mao bitaw na niingon si Solomon, daghang kay mga taong wa gyud pugong-pugong sa paghatag, wa gani mo ingon si Solomon nga daghang mga tao nga sige na lang pangayo gipadato, wala man mo ingon si Solomon. Daghang mga taong sig pangayo wa pud buhat. Tinuod na oy. Do na bay resulta? Ang tao nga sigig pangayo apan wa magbuhat. Wa gyud kay makit ang resulta. Bisan gani sa gipakita sa Biblia. Kay ngano man, dili naman kuna matawag nato hustisya nga sige kag pangayo ug maayo panglawas, unya ikaw mo'y nag-abusar sa imong lawas. Sige kag pangayo nga Lord, kuhaa kining akong high blood. Daghan ang ikang mga gihangyo aron magampo. Unsao man pod pagkawagtang sa high blood or pagka-control sa blood pressure, sige rampog ka og litsong baboy. Kusog raman po mukaon og mulalag mantika. Pero kung doon na kay gibuhat, ang imong mga singgit sa imong kasing-kasing, timan imo nang madawat. Bisan ako mga kaigsunan, sa akong pisikal, ngayon ko nga, Lord, kanang kuha akining acid reflux, kaning acidic naman kayo na ko ang lawas. For example lang ba, Lord, na may acid reflux ko ang ibati, malipong man kog ng init. Ayuha ko, Lord. Unya, sige ra kog kaonan ng makapaasid. Sige ra ko og wala na ko ilikay akong kaugalingon sa mga makapaasid. Magsalir na, sige na kog pangayo. Dili. Pero kung ilikay na ako akong kaugalingon sa mga makapaasin, makontrol na ko ang asin. Mauna mga kaigsunan, sa ako nang gikaingon, ang kapasayloan, ang kaluwasan, makit-ana sa tinod nga kabaguhan. Unya, dunay mga proseso nga gibilin ang Dios ti Biblia. Og diha na dapat tudluan ang tao. Diha dapat mo tudlo ang mga pastor, ang mga magwawali, ug maunay trabaho sa simbahan. Nga maunay maabot nga mga pamaagi, kanang maong mga pamaagi maunay moabot sa kinabuhi sa mga tao. O niya kapasayloan, dili ta makadawat o kapasayloan kung di ta kabalong mo pasaylo. Relasyon nato sa Dios dili sa nato na masinatian kun wala tay pulong sa Ginoo nga katunan.
ug wala nato tagai ug pagtagad ang lihok ug presensya sa balang espiritu. Mao ni ang mga nadawat gyud nato sa kamatayon ni Hesus. Kaluwasan, kapasayloan, relasyon nato sa Dios ug espirituhanong kahimtang nga gipakita sa balaang kasulatan. Ug duna tay paglaom, dunay kahayag ang ato ang mga tinguhag mga pangandoy diha sa atong pagpadayon sa pagtuo, paglaom ug gugma nato sa Ginoo. Naunsa man po'y mga nawagtang sa diha nga namatay si Ginoong Jesucristo alang sa imong ginabuhi, alang sa akong ginabuhi, ang nawagtang mga kaigsunan mao ni silot sa sala, nawagtang na siya. Pero kanus amang po na siya nawagtang kung sige ra po kag pakasala, nawagtang di ay na nga sige ra po kag tampaw og sala. Nawagtang ra ang assurance nga nawagtang ang sala or silot sa sala kanang sa imong kinabuhi karon wa na ka magpakasala. Mo nang naay assurance, kasiguruhan nga ang silot nawagtang na diha nimo. O niya sunod kanang espirituhanong kamatayon. Espiritual nga kamatayon mga kaigsunan nawagtang na nabuhi ta sa kaduha, nataw ta kaduha, mamatay ra ta kausa. Physically mamatay, pero nataw ta kaduha, nataw ta gikan sa tuguan kan sa tong inahan ug nataw na sad ta diha kang Kristo Jesus. Ug mamatay to ta pisikal lamang, pero ang atong espirituhanong buhi kanunay. Munang ang espiritual nga kamatayon manawagtang ni sa ato ang kaugalingon. O niya kahadlok sa katapusang hukom, kanang kasuko nga hukom sa Dios. Dili na sadta mahiapil. Sa diha nga ang tanang gidili nga gipakita sa Biblia ato na nang gilikayan. Pero kung moingon tang nawagtang ang kahadlok sa katapusang kasuko hukom sa Dios, unya sige ra po tagbuhat og dili maayo, dili mawagtang ang kasuko sa Ginoo. Daghan kayo mga kigsunan nga nawagtang sa kinabuhi sa tao sa dihang miabot na si Ginoong Jesucristo sa kinabuhi. Dili lang silot sa sala, dili lang kamatayong espiritual, dili lang mga kaigsunan kahadlok mga igsuon ko sa Ginoo sa katapusang kasuko hukom sa Dios, mga igsuon ko sa Ginoo, kundili pertindaghan na nawagtang ang kalisod. Tinuod na sa dihang niabot si Ginoong Jesucristo sa tong ginabuhi og namatay si Ginoong Jesucristo sa tong ginabuhi, wala na nang kalisod. Dili na kalisod pasabton, dili nakalisod mga kigsunan pasundon sa pulong sa Dios. Ug sa lain nga mga kahimtang, dili na pod lisod ang imuhang pagpuyo. Kay katong tunglo kuhaon man to sa Ginoo, nawagtang man tong pagkatinunglo, imbis tinunglo ta gikuha man to. Unya kanang pagkatinunglo kung tinuod man og galing nawagtang na mga kigsunan, masinatian ra po na nato kon ang pulong sa Dios kanas balang kasulatan atong gikinabuhi. Pero kung moingon tang salamat Lord sa kamatayon, salamat Amahan sa kamatayon sa among Ginoong Jesucristo, tungod sa kamatayon ni Ginoong Jesucristo ang pagkatinunglo namo nawagtang. Unya wa gani ka magkinabuhi sa pulong sa Dios, wa gani ka mohubuhat sa pamaagis Ginoo. Naabay resulta ang imuhang pagtuo nga muing kang nawagtang ang pagkatinunglo. Kung hakog ug kuripot gihapon kayo, timan ang taong tong tinunglo kanang hinikawan sa panalangin sa Dios, ang mangilhanan ni ini kanang kadalo. Timan seryoso ni nga sala kining kadalo. Kay ingon si Pablo, kining kahakog
kining kadalo daw sama nis nagsimbag Dios wa gyud ni langit ning mga klase nga mga tao nga naghimo og nagbaton niini. Munang sa tinuod nga tao nga nakabaton og tinuod nga kaluwasan, kapasayloan, relasyon sa Ginoo og nahimo siyang kahayag og panalangin sa mga tao, mga kaigsunan, dili na siya hakog, dili na siya dalo. Daghan kayo nga nawagtang sa atong kinabuhi, kanang pagkadautan, pagkatawhanon, pagkahimalikas, pagkahambugiro, pagkamahitason, pagkadalo, sirok ug uban pa. Timan pag tinuod na gani ning nawagtang sa imong kinabuhi, bisag di na ka mangayog panalangin, iblas gyud ka. Iblas gid ka. Kay ngano man dili mapugnan ang Dios sa panahon nga makit-an kang malipay siya nimo. Pagdamor nga malipay ang Dios kay nakit-an kaniya nga sa tanang dapit sa tibok nimong kinabuhi nabag-o ka. Iblas gid kaniya. Mao nay nahitabo ni Joseph. Nga bisan gibaybiya siya, gipasanginlan siya, grabe ang kadaot ngayong nasinatian, apan pabilin siyang dinawaton. Sa dihang dito na siya sa palasyo ni Potiphar, kay adlaw-adlaw siyang gitintal, apan wa gid siya magpadala, kanunay niyang gilikay ang ihang kaugalingon sa tentasyon, gilayo niya ang iyang kaugalingon sa tentasyon. Gibless siya. Munang sa atong kinabuhi, mapanegosyo, matrabaho, nanay mga tintal, nanay mga tentasyon, ilikay ra gyud ang imong kinabuhi sa mga tentasyon. Kabalo namang gyud ka unsa nang tentasyon. Kabalo namang gyud ka ana. Kay diha man ta gitudloan sa mga magwawali. Yes, dako kay katabang papel ang mga magwawali sa atong kinabuhi. Mao na nga niyo si Jesus, unsa gani inyong buhaton sa ako ang mga magwawali kaninyo. Inyo nang gibuhat diri nako, kay ako'y nagpadala nila sa inyong kinabuhi. Muna nga sa akong kinabuhi, sa ako ang asawa, akong asawa, damor mi nga mo share sa panalangin sa Dios. Damor na mong masinatian ang pag-share sa Dios sa panalangin nga iyang giandam. Tinuod na mo na giingon sa Biblia, bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Labi na kung buluhaton sa Ginoo ang dili nimo pugngan sa paghatag, iblas kaniya. Nya kanus aman na mahitabo, mga kaigsunan, sa panahon makakita ka nga dunay mga buluhaton or panginahanglanon ang buluhaton sa Dios. Iblas ka. Timan pag doon na tayo gibuhat, doon na tayo madawat. Pero kung wa kay gibuhat, bisag kapila pa kang muingong na ipagtuo. Timan ang imong pagpuyo, way kausaban. Kung nagtuo ka, ikinabuhi ang mga pulong nga imong gituuhan. Dili kay igo ra nimong mahibaw, imo rang tun-an og katunan, wala nimo tumana. Ang giingon sa Biblia, nang limbong ra ka. I hope mga kigsunan doon na kay nakatunan. I pray nga mulampos ka. Ug mulampos ko, ug mulampos ta. Kay ang Dios nga itong gilagaran, dili gayud malimot sa iyang mga pagtulunan. Mga pamaagi nga iyang gibilin sa balang kasulatan, kini gayud matungan. Manamilit ko mga kigsunan sa ato nga panag-uban tungod kay napamilakaw niya human ani, doon ako'y andamon niya pabilin mi nga pangandam alang sa to ang balay alampuanan. Salamat ko sa Ginoo nga padayon siyang nagtagbo ug siya nakakita kinsa ang mga tao nga nahimong instrumento sa pagtagbo nining tanan. Malipayon ko mga kaigsunan nga mingdawat sa mga kanang mga buluhaton sama sa pagtukod sa balay alampuanan. Kay atubangan si Mintuho naman, pailan na po na mughalublak
nya gamaan na mo pultahan unya duha ka bintana unya sunod ana pinising na sad, human pinising flooring na pod, kay mao gyud na gipakita sa Ginoong mahuman gyud ang simbahana. Ug ang mga tao nga gigamit niyang instrumento di gyud na niya kalimtan, kay ang Dios nga tong gilagaran gamanan. Magampo ta mga kigsunan, sa dili pa ko manamilit sa atong panag-uban, atong pasalamatan ang Dios sa mga pulong nga atong nasabtan. Ama na mo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong walay hunong nga pag-atiman kanamo. Padayon mo kaming gilig-on o gidasig sa pagkinabuhi sa imong mga pulong, dili lamang sa pagpamati kundi sa pagtuman niini. Salamat o Dios sa panalangin, sa kaluwasan, sa kapasayloan ug bag-ong relasyon. And thank you so much Lord sa kasiguruhan sa langit nga wa nay katapusan. Iblas Ginoo matag usa sa pagbuhat sa mga pulog mga minsay pamaagi nga amo karong nadunggan. Uban ni kaming tanan sa amo ang pagpuyo sa kalibutan, mapanarbaho, mapanegosyo. Salamat Lord nga kini imong gipauswag, gipalambo. Bless Ginoo ang tanan nga mahimong matinud-anon ug mahimong naay kalinaw kalipay sa pagbuhat sa mga sa imong mga pulong. Sa ingon ang resulta ni ini, dili gid nimo mapugnan, dili gid namo mapugnan kay imo magyud kining tumana. Bless Ginoo matag usa, in Jesus name we pray. Amen. Amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning sa tanan. Pagdaing nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.